tintig, unang tibok. Habang ako'y naiidlip, inaantok ang awit mo, ang duyan ko, nahihimping sa init ng kalinga mo. Unang sulyap, unang tingin, unti-unting namimihasa sa dilim. Ngunit nakita ko ang iyong ngiti, kumikinang kalagitnaan ng gabi. Sa yakap mo, inay, sadyang nadarama ang natatanging pagsinta. Sa yakap mo, inay, hindi nawawalay, ang buhay ay inaalay sa pisig mo. Sa yakap mo, inay. Unang hiyaw, unang higpit, nagsisisi sa aking pagkakamali. Ngunit pinawi mo ang luha ko, sa luha mo ay natanto ang lunas ko. Sa yakap mo, inay, sadyang nadarama ang natatanging pagsinta. Sa yakap mo, inay, hindi nawawalay, ang buhay ay inaalay sa pisig mo. Sa yakap mo, inay, muling natagpuan ang langit na minimilit, inaasam. Ika'y gabay nitong daan sa pagpasan sa krus, katulad ng anak mong si Jesus na minsa'y nahimlay. Sa yakap mo, inay, sadyang nadarama ang natatanging pagsinta. Sa yakap mo, inay, hindi nawawalay, ang buhay ay inaalay sa pisig mo. Sa yakap mo, inay. Mass intentions offered September 28, 2020, Monday, 6 p.m. online Holy Mass. Petitions: complete healing and spiritual and healing and fast recovery of Father George Militante, Jacinta Patalinghog, Abangan and Aranzado families, Manilin Roldan, Father Felix Furlan, Jose Manuel Gotilara, Trinidad Acuba, Walter Dijos, Francis, Sentia, Arnold Piner, Mark Boquiron, Nunoy and Bernadette Erizari, Ampi Arcos, Angeli Bano, Valdevera, Willie Ligayo, Angela, Diana Era Ocovello, Erlinda Kerubin, Wilfredo B. Castro. Physical and spiritual healing of Mark Lester. To pass the board exam of Francis Carlo T. Lacaba. Personal intentions of Plain John Cabusas.
Virgilio Ocobello, and Eugene Enclino family. Good health, deliverance, conversion, protection, and enlightenment. Kali Balanga family, Lira Lo Biloso, Dennis, Ana Leonela, Denise Marie, Dennis Teresius, Dennis Lionel, Dennis Bernardos Cabilan, Maria Concepcion, Carl Hines, Rosemary, Andrea H. Bauer, Ronnie, Hazel, Ron Justin, Ron Gabriel, Ron Daniel Villamor, Brian Carlos, Jane, Carl Dailan, Carl Dayondri, Carl Darren Villamor, Edgar and Alan Villamor, Daisy Caballero, Ruaya and Bocado family. Tisha Charis, Kenneth Flash, Kisha Francisca, Meldwin Cesar, Shai, Chiska Kulin, Claire Shaizar, Darrell, Tristan Alexin, Susu, Zain, Peyo, Ruel, Amor, Antonio, and Chiska. Viole, Richel, Mr. Roger Chai, Gisa, Cristil, Fitzgerald, Janya Ismarie, Jersey, Rafael, Filomeno Sr. and Luciana Buok and family, Alisna family, John Clismen Mahinay, Grant Henzon Mahinay, Renato Belijos Jr., Portonato Macatol, Voltaire Macatol, John Paul Cabarce, Gilbert Yamco and family, Arthur Cabonilas and family. Safe pregnancy of Riza Toralba. For the protection and safety of all frontliners all over the world, especially in the Philippines. Thanksgiving. For the recovery of Cardinal Luis Antonio Gokim Tagle. For all the blessings and graces received by Arnold Piner, Maxine Lord Abadia, Nalwin Castro, Mary Rosuela del Campo, Marlo Castro Ruela, Miguel Castro, Nadal and Estoa family, Tesing family, Messina family, Bertosio family, Aurora Marshall Gardner and children, Elaine Marie, Saint Paul, Mateo Ryan, Hermila Kapangpangan and family, Sigmund family and Bolio family, Balanga family, Bocado and Roaya family, Mr. and Mrs. Alfonso Retes and family, Miss G, Cando and Ortiga family, Lorente family and Cabusas family, Josephine Enriquez, Ikit, Unat, Uwin, Angel Arnosa, Enclino family, Tuazon and family, Eduarda Olaibar and family, Alvarez family, Dungog family, Huizan family, Juan Saluta, Kyle De La Peña, Dodalo family, Camillo family, and Baclaan family, Daklang family, Kiamco family, and Hermoso family. Birthday of Roel Belogulo, Marlonisa Ichika, El Riza May Mondero, Therese Celestine Undab, George Ilanan, William De La Rosas Jr., 13th birthday of Ju Micaela, 73rd birthday of Ligaya Biloso, 44th birthday of Renante Hapitana, wedding anniversary of Dennis Emmanuel and Clarice Cabajo. Mass Souls, Ernesto Fabriga Jr., Crispo Galion, Dominga Jimenez, Ninita Kabangitan, Rinaldo, Cesar, Giancarlo, Michael Naon, Juanita, Matelde, Joel, Fee, Silas, Teofulo, Crispin Jr., and Alex. Erlendo Sr., Susana, Porferia, Edgardo, Tomas, Carmen, Maria, Dominga, Ernesto, May-Ann, Feliza, Joaquina, Hilario, Sibing, Dolores, Rona May, Rona Cristil, Gregorio, Francisco, and Serena. Leonidas Nadal, Jeronimo and Lydia Distoa, Baldomero Nadal Jr., Antonio Ayala, Oligario Madira Sr., Vector Romeo, Raul Nicanor, Baldomero Sr., Ernesto, Pasita, Julieta, Romero, Rusa, Adoracion, Magdaleno, and Telma Figura. Alfredo Perpetua, Leonardo Sr., Mauro and Manuela, Shalani, George Sr. and Jr., Ninita, Edmundo, Clara, Silveria, Romoleto, Remo, Vectori, Fernando, Eloterio, Bidasco, Candido, and Lydia Eugene, Jesus Elizabeth, Jeme, Reme, Lee Fong, Crestituta, Betes, Tomasa, Servilia, Lazaro, Bernardino, Anacorita, Ronaldo M. Manoreña, Paterno Belsinia Jr.,
Josepos Peregrino, Amy Dioscoro, Zinaida Candelaria, Daniel Iva, Rolando Sr., Maria, Faustino, Crisanta, Pedro, Nicolasa, Orlando, Carlos, Rolando Jr., Emiliano Jr., Justin Paul, Hostino, Paulino Jr. and Sr., Soledad, Eulegio, Rinaldo, Nicolasa, and Liman Jr. Nisitus and Percival M. Beltran, Dennis Cañete, Avayap, Agnes Nieves, Chudosiadado, Placido Hugo, Donato, and Alibel. Arnel, Placida, Pedro, Ilma, Wilfrido, Rebeliano, Martin, Melvin, Francisco, Gilberto, Rosalia Vella, Rofena, Gloria, Lorito, Severiano, Felisa, Victorino, Miguila, Vicente Jr., Sheila Marie, Angeles, Ramon, Jose, Jesus, Juanito, Eduardo, Glena, Julius, Francisco, Rosila, Basilisa, and Placido. Alberto Cabusas, Britney Cabusas, Eugene Cabusas, Silveria Cabusas, and Vladimir Galan. Jetro, Erineta, Macario, Policarpa, Hostina, Hanibar, Gideon, Alexander Sr. Primitivo, Urbana, Calixto, Samuel, Amancio, Erma Grace, Generoso, Lodi, Ramel, Archel, and Gluid. Catherine Arañas, Elinita B. Humphres, Mary Queen, Queenie Aton, Mary Queen, Queenie, and Queenie. Frankie, Tasha, Iraq, Milagros, and Frido. Anisita, Antonio Sr. and Jr., Ricardo, Gerardo, Lucio, Binancio Sr., Enriquito, and Lucia. Jose, Pura, Constancio, Elena, Susana, Esteban, Michael, Douglas, Godofredo, and Dioscuro Kapangpangan. Juan and Eufronia Kapangpangan. Vicente and Concepcion Mangitngit. Pantaleon and Celerina Mangitngit. Antonio Oy, and Chusipos. Boys, Esther, William, Dewi, Nanding, Lourdes. Vicente, Caridad, Vicario, Rodi, Gabino Jr. and Sr., Maria, Iling, Julian, Rosa, Suetonio, Renato, Bergi, Dolores, Flaviano, Maxima, Ising, Isang, Susay, Angging, Rodi, Conching, Felix, Sotira, Pedro Sr., Hazel, Dennis, Paterno, and Dulce. Jobito Sr. and Jr., Pilar, Bernardo, Asusina, Gloria, Wanda, Isila, Felipe Sr. and Jr., Eleuteria, Emiciano, Florendo, Federico, Renato, and Pedro. Maria Idna Castro, Mariano Ke, Dr. Ramon Arcinas, Chads Lee, Lucio Bongtan Jr., Serapia Oy, Juana Enriquez, Angelis in Atilano, Luis de Biluso, Chudura and Gabino Ravena, Jose Rizalina, Banji, Manuel Temistocles, Nenfa Hernandez, Ruben Tunit, Chandra, Elmer, Bob, Obit, Benjamin Sr. and Jr., Lydia, Cesar, Lorito, Ronaldo, Ricardo, and Lita. Melencio, Tarsiana, Natividad, Jose, Rosario, Baldomero, Ropina, Adriano, Rafael, Rusa, Juan, Jose, Dionisio, Ponciano, Angeles, Emily, Soledad, Lucia, Belinda, Felipe, Inocencia, Marie, Idna, Zinaida, Alex, Charity, Eduardo, Esmeralda, Elias, Eliseo, Concepcion, Emmanuel, Gloridel, Jose Mantoa, Josephine, Reverend Father Ricardo Mamararlo, Reneldo Sr., Elsie, Elpidio, Maria Victoria, Noime, Rufeno, Raimunda, Ireneo Jr. and Sr., and Timoteo. Bernardo, Isabel, Manuel, Hermenegilda, and Bernardita. Corazon Calvo, Alex Murakami, Estrella Maquinano, Ingrid Vidalio Seipert, and Flor de Liza, Merle, Norma, Robustiano, Ismaila, Margarita, Rosendo, Matilde, Vicente, Rosalia, Romicart, and Rosalinda. Teotimo Sr., Eusebia, Martin, Francisca, Nicasio, Paciencia Laurente, Felipe Laurente Sr., Florante Laurente, Christian Laurente, Pia Ubas, Jesús Filósofo, Saturnina Corbita, Joy Filósofo, Gina Paredes, Gina Ablaca, Joy Ablaca, Boy Filósofo, Cesar Bacason Sr., Gloria Gabinete, Dante Wenceslao,
Francisca Alcaris, Vicente Alcaris Sr., Vicente Quintanar, Manuel Quintanar, Jose Lapot, Juliana Alcares, Norberto Ruki, Giling, Braulia Mantua, Salvador Mantua, Pilaria Tabucanon, Ignacio Tabucanon, Teresa Bima, Alfonso III, Perla, Panfilo, Maria Teresa, Nicolasa, Ninita, and Artemio, Marcelo, Junesia, Eusebio, Pitra, Damaso, Teresita, Urbano, Propeta, Felix, and Chunel. Catalino, Anisita, Manuel, Edin, Edwin, Meridon, Bibi Cabanos, Hermogenes, Frederic, Tessie, Lawrence, Lito, Nina, Romulo, Perla, Loida, Frankie, Auring, Hercules, Mary, Hernan, Celso, Eulogio, Bonnie, Cirilo, Silveria, Ana Corita, Belinda, Binch, Alice, Agustin, Corazon, Luz, Lolita, Josephine, Kirimon, Edith, Max, Francisca, Sheila Marie, and Rizal. Ilmo Pabilando Sr., Felipe Inot Jr., Jamaica, Hermosa, Marcelina Cosido, Carlito Cosido, Raquel Monasque, Carlos Monasque, Segundo, Hermosa, Filomena, Justina Habalde, Perfecto Habalde, Tasio Cosido, Bar Cosido, Iba Cosido, Flor de Lisa Cosido, Lauron Austin, Henyo Cosido, Vito Cosido, Lula Bandin, Lula Marcila, Lula Goria, Sotero Torrebia, Abrelia Batubalonos, Moises Pantaliuna Ba Flor Pelio Rosa, Chanito Clark Hermosa, Baby Angel Macasero, Adrian Esconde, Eugeniano Jr. and Sr., Maria Fe, Rosalina Narcisa, Jose Meli, Maria Rosario Catalino, Filomeno Gregorio, Gregory Ananias Barbara, Incar, Miguel, Mario, Oscar, Romeo, Pamila, Victorio, Magdalena, Jose Raul, Ninita, Orlando, Alejandra, Jesus, Dax, Francisca, Maria Corazon, Custodio, Flora, Cipriano, Rosario, Dindo, Raymond, Daniel, and Arnolfo. Junisha, Kenneth Corazon, Manuel Lim Sr., Chubu Fausto, Margarita, Elijah, Braulio Climaco, Ramel, Peter, Wilson, Teresito, Nemesio, Manuel, Jefferson, Junaidi, Innocentes, Milicio, and Primitivo, Jose, Jesusa, Amado, and Emilia, Alberto, Toño, Esmer, Bentley, Jonyo, Rusa, Anita, Bernan, Landrin, Genoviva, Celso, Isaías, Ignacia, Sofia, Patricio, Juanito, Esther, Galileo, Susima, Panfilo, Natividad, Sagani, George Dublin, Vicenta, Alfonso, Teopila, Engchong, and Salome, Maria Rosa, Mary Jane, Josefa, Apolinario, Maxima, Maximo, Crisanto, and Crisanta, Rinanti Artajo, Clint Richard Alboro, Lorenza, Heraclio, and Cesar, Suelo, Allen, Paul Welke, Guillermo, Caridad, Nobo, Suela, Esperanza, Fe, Nuba, Ramil, George, Nancy, Sixto, Roberto Sr., Roberto Jr., and Felipe, Cosme Culata, Romeo Culata, Aquina, Apolonio, and Dulce, Berta, Trinidad, Joselito, Primitivo, Tomas, Dolores, Leodigaria, Sara Milgar, Carias, Felix, Apolonia, Agustina, Andres, Francisca, Eustaquia, Cirila, Flora, Gregorio, Miguel, Erly, George, Marcia, Julian, Roel, Rose, Walter, and Sarbia, Ermel, Elmer, Delagiti, Concepcion D, Concepcion C, Danilo, death anniversary of Matia Tagakit, Matia, Rogelio, Eutequia, Gabriela, Maylin Ann Abanid, Boyna Ventura, Juan Bibincia, Julia Jacinto, Porferio, Lourdes, Roman, Herbert, Alma, Cecilio, Silas, Jaime, Milicio, Selvina, Edgar, Porferio, Jeline, Elizabeth, Sally, Ramon, and Elizabeth. Lilia, Feliza, Elizabeth, Fidila, Feleto, Gabriel, Celso, Gonzales Jr.,
Andrea Pedro Sr. Lorenzo, Marina Evaristo Sr. and Jr., Clinton Adin Takyo, Mariano Digmin Indong Maria Pai Margarita Aning, Lorenzo Edita Sofia Etchibari, Priscilla Lucero, Dwayne Hatzer, birthday of the late Marcos Paquit, Inocencia Bo, Sergio Mercurio Mariben Roy Rogelio, John Wilfredo, Sani, and Edie. Pacunda Fernandez, Matirna de la Serna, Charil Saint Colobio, Jose Carias Alben Daraca Vidal Lebring Tito Gabiuza, Raymond Manuel, and Chris. Hilaria Eufrasia Melchor Paz, Susan Catalino, Joseph Pludin, Modista Eloheo, and Eliseo. Amparo Andaca Feregrina Rogelio Rofamay, Rowena Rodrigo Nestor Nulan Martos Lourdes Andoy, Jerome Sotigi, Carmen Quijano, Danilo Villacampa, Daniel, Jane, Darlene, Jel, Jocelyn Quizon, Bobby Rosario, Johnny, Ipi, Jobeto, Nova Marie, Daming, Soping, Rose Marie, and Rowena. Lourdes, Rapaila, Anastasia, Judith, Saturnina, Gabino Jr., Erwin, June, Lolita, Paulino, Rodolfo, Estelita, Bimboy Tijano, Antonio Yapha Sr., Epipanya Yapha, Nora Tijano, Ofelia Yapha, Rogelio Yapha, and Selena Yapha. Hermes, Oscar, Wenilo, Severino, Nulan, Gregorio, Norma, Teodoro, Efren, Marina, Ninita, Condrada, Ninita Atelio, Rogelio, Teodoro, Jonathan, Rosalia, Hilario, Elena, Escolastica, and Marina, Teodoro, Almino, Marilo, Sofronio, Tereso, Seriaco, Cirila, Shiana, Benedicto, Esterlita, Peter, Vicente, Heidi, Felipe, Macario, Oscar, Rosa, Roberto Estonelo Sr., Pantaleon, Andro, Rica, Pilo, Rogelio, Gorgonia, Tinong, Consing, Maximiano, Mercy, Lili, Natividad, Berto, Tanong, Opi, Amang, Bibi, Inocencio Alcaraz, Vector, Soledad, Aloy, Bipo, Aberil Ray, Sara Nadine, Segundo Senior and Junior, Jose, Rosario, Roberto, Antonio, Sally, David, Eugenia, Patricio, Elpidia, Ernesto, Francisco, Rosila, Teresita, Jesus, Hilaria, Fortunato, Carlos, Edmundo, Pedro, Petra, Rodolfo, Mercia, and Candida. Sergi James, Araceli, Josepino, Baldomero, Waldo, Marina, Irene, Demetrio, and Johnny. Tomas, Demosthenes Sr. and Jr., George, Jaquilo, Corazon, Jose, Felix, Florentino, Rosalie, Yalan, Martina, Marshall, Melesio, Aurelio, David Sr., Chuna, Roberto, Edelberto, Estrella, Maria, Josepina, Alfredo, Peloteo, Palavia, Demetria, Eleuterio, Isabel, Cornelia, Restita, Telma, Carlos, Robbie, Andres, Virgilia, Ponciano Itabar, Orlando Jr. and Sr., Rinan, Catherine, Conrad, Telespura, Julian, Benjamin, Filomena, Ariston, Lolita, Fernando, and Butchang. Asuncion Monte de Ramos, Nilda, Gregorio Jr., Agustin Sr., Gregorio Sr., Teodora Berhelio, Filomena, Alex Graham, Richard Victorino Dether, Arsenio Enarcico, Encarnacion, Hipolito, Rex, Inis Montano, Sofrasia, Panfilo Cabanya Sr., Catalino Cajutay, Maria Morente, Gloria Abibalo, Anisita Cordora, Eleuterio Cordora, and Monica Cuyos. Ramos Hermoso Sr., Wilfrido Romeo Manolito Nicanor, Cornelia Rinaldo Seferina, Ben Andres, Tiborcia Efren Andres Jr., Nolasco Jr., Jocelyn Susan Hinica Belinda Carlito, and Jesus Puentes. Peyo Basilisa Fausto Rosario Sergio, Lucas Renato Añolina Otara, Simon and Maria Fe Centillas, Concepcion Manoriña, Erlinda Hospicio Sr. and Jr., Demetrio Sr., Bandilla Edelberto Amado Ricarda Hanili, Presentacion Miguel Jose Sr. and Jr., Marcelo Dolores Lorito Crescenciano, Nicanora Leon Arthur Connie Agosto Cesar, Wilhelm William, Alexander Peter Saldi Gloria Silsa,
Chawa, Bernadette, Marcos, Patricia, Romeo, and Ernesto. Dennis Tabuada, Hermohina, Guillermo, Michael, Josepos Biñalon, Austin Revioledo, Jeronimo Cruz, Esteban Magallanes, Carlos Layam, Arlen Vasquez, Maria Elias Sr., Magdaleno, Maria Desi, Romeo, Ramon Sr., Scott Hay, Conrada, Agustin Jr., Leonido, Alan Gabriel, and Armando Fortos. Rodolfo Iscario, Jose Breton, Celso, Pablito, Fe, Carlito, Manuelito, Jaime, Ricardo, Epipanio, Nicanora, Placida, Floro, Rinaldo, Francisco Sr., William de la Rosa Sr., Rosalinda de la Rosa, and Dayanelita Ilanan. Birthday of the late of Irene Gabiana and Kenneth Orion. Prince Patrick Ilaya and Reverend Father Jaime Boy Barina. First death anniversary of Paul Anwar Villarreal. Fourth day novena for the death anniversary of Fidel Fernandez. Death anniversary of Brico Padayhag. Second death anniversary of Frederick and Macario. Seventh day novena for the 48th day of Marnie Ayapana. Second day novena for the 48th day of Francisca Jonas. All the Salesian priests, brothers, FME sisters, volunteers, cooperators, past pupils, benefactors, all deceased Vilmosa guards, staff, and clients, and all souls in purgatory, especially the forgotten ones and those who died of COVID-19. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyong tanan. Maana usab kanim. Mga igsuon, welcome sa atong Eucharistic celebration nining September 28 online mass usab kini sa alas 6 sa gabi. Atong gihandom karon ang kapistahan ni San Lorenzo Ruiz, atong unang martir nga Pilipinhon. Atong iampo nga unta pinagi sa pangaliha o pag-ampo ni San Lorenzo nga kitang tanan. Ngat grasyahan pud kita sa Ginoo sa paglahutay sa atong mga kasakit sa kinabuhi ug labaw sa tanan. Hatagan po kita sa grasya sa kasantos. Atong ihalad mga igsuon ang atong personal and family intentions dinhi sa atong altar, lakip ng atong mga parish intentions, among them good health and safety of all our parishioners, Marian devotees, frontline health workers and their families, seafarers and their families, Wilkris Appliance Corporation family, intentions sa Santo Niño devotees of Southern California, Kang Alice, Ria, Glenn and Gamay, June and Maricel Manalo, Victor and Marites Kaindek, Al and Bernadette Mojica sa Mondero family, Kay and Mark Budyongan, intentions of Therese Abangan Aranzado, 18th wedding anniversary ni Julius and Esther Dapar, Dennis and Emmanuel and Claire Cabahog, birthday usab karon nila ni Elriza May Mondero, Zoe Bahamonde, and Therese Fatima Undag. Atong ilakip sa pag-ampo healing and spiritual strength. Ilabi na nila ni Father George, Halimani Ranganath, Justice Poy, Lara, Leslie, Rogelio Lukmayon, Dr. Pasita, Carmen, Flor Apape, Elena Bernasor, Nove, Kimberly, Welsha Vender. Ug sa mga kalag ni panaw na, ilabi na ni Jean Seifert, Jeronimo Remo,
Naphtali Rodriguez, Panfilo Cabañas Senior, Catalino Kahutay, Presentacion Ruedas, Felicidad Pedrera, Vicenta Mary, Soledad Cavalida, Dennis Tabuada, Dennis Jose Cañete, Chopistes, Miguel, Catalino, Lucita, Dong Lienos. Mga igsoon, atong sugdan kini atong pagsimba, maghinulso kita sa atong mga sala. Ipadala pag-ayos sa mga mahinusulon. Ginoo, kaluy kami. Ikaw nami anhi aron pagwagtang sa mga sala. Kristo, Kristo, kaluy kami. Kaluyan unta kita sa Dios nga magkagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit. Himaya sa Dios dito sa langit, o kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Diyos langit nung hari, Diyos amahan magkagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagadayeg kami kanimo tungod sa imong himaya. Himaya sa Dios dito sa langit. Ginoong Jesucristo, bugtong anak sa Amahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos. Ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata ang among pangamuyo. Himaya sa Dios dito sa langit. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing halangdon, o Jesucristo. Uban sa Espiritu Santo, ihasang himaya sa Diyos na Amahan. Amen, Amen. Himaya sa Diyos dito sa langit. Mag-ampo kita.
Ginoong Diyos, sa among pag-alagad kanimo, ihatag kanamo ang pagpailob sa imong mga balaang martir, San Lorenzo ug mga kauban, kay sila nga gilutos alang sa kaangayan, mulahan sa gingharian sa langit. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo, ug sa Espiritu Santo, Diyos nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog manglingkod. Kinutlo gikan sa basahon ni Job. Usa ni ana kaadlaw sa diha nga ang langit nung binuhat miatubang sa Ginoo. Didto usab si Satanas uban kanila. O gipangutana siya sa Ginoo, Satanas, unsa may imong gibuhat? Mitubag si Satanas, gikan ako nga nagsuroy-suroy sa tibuok kalibutan. Giingnan siya sa Ginoo, nakaila ka ba sa akong alagad nga si Job? Walay sama kaniya kabuutan sa tibuok kalibutan. Nagsimba siya kanako ug naglikay siya sa pagbuhat ug dautan. Mitubag si Satanas, musimba kaha si Job kanimo kun wala pa siya'y giapas? Gipanalipdan mo siya ug ang iyang banay ug ang tanan nga iyaha. Gipanalanginan mo ang tanan niyang gibuhat ug gihatagan mo siya daghang kaayong kahayupan nga igong makalukop sa tibuok nasod. Apan kuhaa kaniya ang tanan niyang kabtangan ug tan-awon tag, dili ka ba balikason? Busa giingnan sa Ginoo si Satanas, tugutan ko ikaw pagbuhat kutob sa imong mahimo, apan ayaw lamang siya unsaa. Busa milakaw si Satanas. Unya usa ni ana kaadlaw, samtang nagbangkete ang mga anak ni Job didto sa balay sa ilang kamagulangang lalaki, may miabot nga mensahero. Nagdagan kini nga miadto kang Job ug miingon, samtang nagdaro kami, ginamit ang mga igdadarong baka, nanibsib sa duol kanamo ang mga asno, apan kalit lamang nga miabot ang mga taga-Sebia, ug gipanakop ang mga asno ug mga baka, ug gihurot nilag dala. Gipamatay nila ang tanang sulugoon nimo, ug ako ray nakaikyas. Busa, ania ako sa pagsugilon kanimo. Unya wala pa gani siya makahumag sulti, may sulugoon na usab nga miabot ug miingon, naigo sa liti ang imong mga karnero, lakip ang mga magbalantay niini. Nahurot silag kamatay ug ako ray nakaikyas. Busa ania ako sa pagsugilon kanimo. Ug wala pa gani siya makahumag sulti, may lain na usab nga sulugoon nga miabot ug miingon, gisulong kami sa tulo ka hut-ong sa mga taga-Kaldea. Gisakmit nila ang tanang kamilyo o gihurot nilag patay ang imong mga sulugoon. Ako ray nakaikyas. Busa ania ako sa pagsugilon kanimo. Ug wala pa gani siya makahumagsulti, may miabot na usab nga laing sulugoon ug miingon, samtang nagbangkete ang tanan mong mga anak didto sa kamagulangan nilang igsuon, may alimpulos gikan sa disyerto nga mihapak, nagunob ang balay ug natumpagan ug nahurot pagkamatay ang imong mga anak. Ako ray wala mamatay, busa ania ako sa pagsugilon kanimo. Mitindog si Job og sa iyang kaguol, gigisi niya ang iyang bisti. Unya gikiskisan niya ang iyang ulo, ug mihapa siya sa yuta. Miingon siya, natawo ako nga hubo ug mamatay usab ako nga hubo. Ang Ginoo mo'y naghatag ug siya usab ang nagbawi. Dalaygon ang iyang ngalan. Ug bisan pa sa tanan nga midangat kaniya, gilikayan niya ang pagpakasala ug wala siya magmahay sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios.
Salmo responsoryo ang inyong tubag, Ginoo ipaabong ang imong dunggan ug patalinghugi ang akong pagampo. Ginoo, ipaabong ang ibong dunggan ug patalinghugi ang akong pagampo. Pamatia o Ginoo ang usa ka matarong nga hangyo. Patalinghugi ang akong pangaliya. Dungga ang akong mga pangamuyo, nga gikan sa ngabil, nga walay limbong. Tubag, Ginoo, ipaabong ang imong dunggan ug patalinghugi ang akong pagampo. gikan kanimo paabta ang akong hukom. Ang imong mga mata nagatan-aw sa matarong. Bisan imong usisahon ang akong kasing-kasing, susihon ko kini diha sa kagabhion. Bisan imo akong sulayon og kalayo, dili ikaw makakaplag og dautan, dinhi kanako. Tubag, Ginoo, ipaabong ang imong dunggan ug patalinghugi ang akong pagampo. nagasangpit ako kanimo, kay tubagon mo man ako, o Dios. Ipaabong ang imong dunggan kanako. Dungga ang akong pulong. Ipakita ang imong katingalahang kaayo. O manunubos kanila, nga nanagan gikan sa ilang mga kaaway, aron pagdangop sa imong tuong kamot. Tubag, Ginoo, ipaabong ang imong dunggan ug patalinghugi ang akong pagampo. palihog manindog. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw, o Ginoo. Ug naglalis ang mga tinun-an kung kinsa ang labing dako kanila. Nahibalo si Jesus sa ilang gihuna-huna. Busa, mikuha siya og bata, gipatindog niya sa ilang kiliran, gipatindog niya sa iyang kiliran, ug miingon kanila, ang mudawat niining bata sa akong ngalan, mudawat kanako. Ug ang mudawat kanako, mudawat usab kaniya nga nagpadala kanako. Kay ang labing ubos kaninyong tanan, mao ang labing dako. Si Juan miingon kaniya, magtutudlo, nakakita kamig tao nga sa imong ngalan naghingilin og mga yawa, ug amo siyang gidid-an, kay dili man siya sakop sa atong pundok. Ayaw siya did-i, miingon si Jesus kaniya, ug sa ubang mga tinun-an, kay ang dili bato kaninyo, dapig kaninyo. Mga igsuon, ang ebanghelyo sa atong Ginoo. Dahigon ikaw, o Kristo, palihog manglingkod. Mayong hapon kanatong tanan. Ayong hapon. Happy Fiesta kanato ni San Lorenzo Ruiz. Atong unang martir nga Pilipinhon. Didto kuno sa Rizal Park, kung mobisita ka didto, makakita ka og usa ka bronze statue nga gibutang didto. Kanang a bronze statue hinatag ni John Paul II. Niadtong higayon nga mianhi siya sa Pilipinas sa unang higayon.
Gihatag kana ni Pope John Paul II niadtong iyang gi-beatify si Lorenzo Ruiz ug ang iyang makauban didto sa Manila on February 18, 1981. Kay nomduman nga si Pope John Paul II unang higayon nga may bisita dinhi sa Pilipinas niadtong 1981 miadto siya sa Manila ug sa unang higayon mianhi pod siya sa Cebu 1981. Ug niadtong higayuna pag-adto niya sa Manila, it was actually to beatify Lorenzo Ruiz ug ang iyang mga kauban. Gihimo siyang beato, pero later on nahimo siyang santo several years after. Ug imong imaginon ang image usa kini ka Lorenzo Ruiz nga naghangad unya ang duha niya ka mga kamot naka-extend open palms. Mura kini bitaw og image sa UP except nga naalay gisulob si San Lorenzo. Ang UP kay gahubo man. Unsa may meaning ani mga igsuon? Kining iyang gihimo nga naghangad siya og nag-extend ang iyang duha ka kamot with open palms, it is an expression of entrustment. It is an expression of surrender. Surrendering to the will of God. Nga mura siyag nag-ingon, he is saying, God, I offer my life to you and do whatever it pleases you. Mga igsuon sa atong ebanghelyo karon, we are reading from Luke chapter 9, 46 to 50, na italinghaga dinhi si Jesus. He speaks of a paradox. Ang labing ubos kuno mahimong dako. Mao ni ang nahitabo sa kinabuhi ni Lorenzo. Through martyrdom nagpaubos siya. Through martyrdom gisakit siya. Through martyrdom nagantos o gilutos siya. Pero ang bugti ini the reward is great. Kay karon ato na siyang gidaig, karon ato na siyang gihinumdum, karon ato na siyang gipasidunggan, o gani gihimo siya nga modelo alang natong tanan nga mga Pilipinhon. 3 lessons I'd like to point out in the life of Lorenzo Ruiz. Tulo ka C. First C is this: he is a common Filipino. Kung atong tan-awon ang iyang kinabuhi, he is common, he is ordinary, he is a man on the street. Sama siya sa ordinaryong Pilipino. Kung atong basahon ang iyang curriculum vitae, nothing significant about his life, mga igsuon. Sama natong tanan, taga Binondo siya, unya siya usa ka Chinese Filipino, saksak sinagol man ni siya, naidugong insik ug naapoy Pilipino, unya sa paggagamay niya, nag-alagad siya sa simbahan isip altar boy, hangtod nga midako siya. He practiced his faith in an ordinary way samang natong tanan. Later on, sa pagdako na niya, naminyo sad ni siya. He married Rosario, na sa tulo ka anak. Unya, nag-active pud ni siya sa iyang parokya. He served his parish in Binondo joyfully. Unya, gi-accuse pud ni siya of murder. Pero wa ni siya mahibawi, wa gyud ni mapamatud-i. Kay ngano man, hadlok man siya. Uon sa iyang gibuhat, tungkol siyang kahadlok, milayas, miikyas. Mao nay hinungdan nganong niabot siya Japan, kay nahadlok man siya. Tanawa mga igsuon, how common is this person? How ordinary is this person? He experienced joy sa iyang kinabuhi. He also experienced sadness because of that experience. Nalaliman ka tungod siyang kahadlok, iyang gibiyaan ang iyang pamilya, kay milangyaw siya sa laing nasod. Pero he continued living his faith amidst joy and pain in his life. Ikaduha nga si, he was courageous in his sufferings. Kini si Lorenzo, wa damha, tungod lagi kay nahadlok siya, milaya siya.
ug he joined the Dominicans. Muadto unta siya og Mexico, pero niagi man sila og Japan. Unya sa wa damha, apil siya sa nadakpan didto sa Japan. He was in the wrong time. He was wrong timing lang yun tingali to mga igsuon, because at that time in Japan, the Tokugawa shogunate, it was crime to be a Christian. Kung Kristiyano ka, patay ka. Unless nga imong isalikway ang imong pagka-Kristiyano. It was a time of persecution. And so, apil siya. Kay nadakpan man siya. Yang mga kauban, mga pari man, mga misyonero pagyod. He was imprisoned for 2 years. And he was tortured to death. Grabe kaayo ang ilang torture. Unimaginable. Nga kung ikaw siguro o ako siguro i-torture mga igsuon, mo give up ka. Kay grabe kayo ang ilang torture. Daghan ang nipadayon. Wa mo give up og namatay yun sila. Naapoy ni give up og ni salikway sa ilang pagtuo. Sa kining pag-antos mga igsuon, martyrdom is also a gift from God. Kini si Lorenzo, he was an ordinary, common Filipino. Nagigasahan sa Ginoo with a gift of martyrdom. Yang last words, sa wa pa kuno siya mamatay, mingon siya, I am a Catholic and wholeheartedly do I accept death for God. Had I 1,000 lives, I will offer them all to God to do whatever He pleases. No, nindot kayo ang iyang last words. Nindot kaayo, no? Nga nilahutay gyud siya diha sa kasakit, diha sa panglutos nga grabe kay sa nga tanan. He was courageous in suffering. Ang atong gibasa karon nga first reading mga igsuon, if you were attentive, we actually started reading from the book of Job from chapter 1. If you are familiar with this book, no, Job is a person who suffered so much. In fact, ang kinabuhi ni Job, no, is an experience of a good man suffering. Ug ang pangutana, why does a good man suffer? Why does God allow people who are good to suffer? Mao ni si Job nga way hinungdan, gitestingan siya sa Ginoo. He was in the wrong time. No, kay siya nakit-an ni Satanas o gitestingan. God allowed Satan to test him and to test him tremendously. Daliman ka sa usa ka adlaw mga igsoon, from rag to riches siya. Ang iyang kabtangan nahanaw og kalit. Ang iyang 8 ka anak namatay. Dili day 8, 10 ka anak namatay in one day kay naglinog niya silang tanan. Nadatugan sa mga dagkong bato siyang balay. Unya siya pagyud nasakit. Pero unsay gitubag ni Job? Nataw ako nga hubo ug mamatay usab ako nga hubo. Ang Ginoo mao'y naghatag ug siya usab ang magbawi. God has given, God will take away. Blessed be the name of the Lord. Grabe no? Bisan sa iyang kasakit, nga mura siya gidaog-daog, no? Mura bitaw siya gibunal-bunalan og maayo, and yet itindog gihapon siya ug miingon siya, blessed be the name of the Lord. Mao ni si Lorenzo Ruiz mga igsuon, hangtod sa kamatayon, courageous in his suffering. And finally, the third lesson, the third C, he was committed to his faith. Kini si Lorenzo. He might be at the wrong place and at the wrong time, na timingan siya. Wa man to siya, di man to siya, he never dreamt of becoming a martyr. Ang iyang tuyo ato mo, iskapo ra gito siya. Pero, wa siya nahimo. Nadakop siya. And yet, he accepted and he owned his faith. He owned his suffering. He owned his pain.
Kay wa naman sila ing padulngan, nibarog siya sa iyang pagtuo o nibarog siya alang sa iyang paghigugma kang Kristo. He died choosing God and choosing Christ. He was committed to his faith. Muning tulo, mga igsuon, kung atong pamalandungan, atong makatunan ni San Lorenzo Ruiz. Number 1, he's just a common man like us. Gisakit, og naasay ka-experience of joy, ordinaryo siya nga tao, married, dili gani pari. Ikaduha, he was courageous in his suffering, sama ni Job, iya sang gihalad ang iyang pag-antos ngadto sa Ginoo. Ug ikatulo, he was committed in living out his faith. Mao na mga igsuon, natuman diha sa kinabuhi ni San Lorenzo ang giingon ni Jesus, kinsa tong magpaubos sa katapusan ipataas, mahimong dako sa gingharian sa Dios, sa gingharian sa langit. Amen. Palihog manindog. Uban sa dakong pagsalig sa Dios nga moduol kita karon sa trono sa grasya sa kaluoy, puno sa paglaom nga iyang dunggo ng atong mga pagampo diya sa pag-ingon, Ginoo patalinhugi kami. Ginoo patalinghugi kami. Nga ang mga nagdumala sa atong simbahan, magmasinugtanon ug magmaunungon sa ebanghelyo ni Kristo, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo patalinhugi kami. Nga ang mga pangulo sa atong nasod, magmatinud-anon sa ilang mga saad, ug mag-apod-apod sa mga bahandi niining kalibutan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo patalinhugi kami. Nga ang mga masakiton nga natapta nining COVID-19 virus, makabatuna og hingpit nga kaayuhan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo patalinhugi kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo patalinhugi kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo patalinhugi kami. Nga ang atong mga igsuon nga mihalin na, makatagamtam na sa bangkiting walay katapusan sa langit, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo patalinhugi kami. Atong ilakip sa atong mga pag-ampo, good health, safety, and protection sa tanan natong mga parokyano, atong mga pamilya, ug unta mahanaw na kining COVID-19, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Ngadtong sa ulog sa ilang wedding anniversary, especially sa 18th wedding anniversary ni Julius and Esther Dapar, sa wedding anniversary nila ni Dennis Emmanuel and Clarice Cabahog, nga bendisyonan ang ilang pagpuyo, ang ilang pamilya, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Sa tanan nga nagsaulog sa ilang adlaw na tawhan, ilabi ni Elriza May Mondero, Zoe Bahamonde, and Therese Fatima Undag, nga tagaan silang maing panglawas, bendisyonan sa Ginoo, sila sa ilang adlaw-adlaw nga panginahanglan, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. O kining tanan amahan, among gipangayo kanimo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen. Palihog manglingkod alang sa paghalad. Santo
Mga igsuon, pag-ampo kamo, aron ang ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga magkagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig pagimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan, ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Ginoo, nangamuyo kami tan-awa nga mapaanguron kining among halad, aron kami nga nagsaulog sa pasyon sa imong anak ug nilamdagan sa panig-ingnan sa imong mga martir, San Lorenzo ug mga kauban, makaambit nining misteryo dinhi sa among kinabuhi. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Maana ang usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay og matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug magkagagahom sa tanan, angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ang imong santos nga mga martir, San Lorenzo ug mga kauban, sa pagsunod sa panig-ingnan ni Kristo, mihalad sa ilang kinabuhi aron paghimaya sa imong ngalan. Ang ilang kamatayon nagpadayag sa imong gahom nga nagalig-on sa among tawhanon nga kahuyang. Imong gipili kadtong mga mahuyang ug imo silang gilig-on aron mahimo silang imong saksi pinaagi ni Hesukristo ang among Ginoo ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya sa wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos na Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Daikon ang nagaagi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kaitaasan. Palihog manluhod. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan. May pasalamat kanimo, may pikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a. Kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan, gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula, alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo, si Kristo, siya mo kaligtahan. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang og moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francis among Santo Papa, ni Jose among Arsobispo, sa tanang mga pari, tanang magtutuo, tanang pamilya nga nagsunod kanato online sa ilang tagsa-tagsa ka mga panimalay. Hinumdumi imong mga anak, ilabi na si Jean Seifert, Neftali Rodriguez, Panfilo Cabanya Sr., Panfilo Cabanya Jr., Catalino Kahutay, Presentacion Ruedas, Felicidad Pedrera, Vicenta, Mary, Soledad Cabalida, Dennis Tabuada, Dennis Jose Cañete, Chopistes, Miguel, Catalino, Lucita, Dong Lienos. Ngay mong gitawagan ha kanimo gika ni ining kinabuhia. Sa pagbunyag namatay sila uban ni Kristo, mabanhaw unta sila uban kaniya. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Ilabi ng makalag nga among gihandom o gihalad ning santos nga misa. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diya sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy-i kaming tanan. Himo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, ang Birhen sa Lourdes, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, San Lorenzo Ruiz ug mga kauban, San Juan Bosco, Saint Bernadette Subiru ug sa tanang mga santos nga nagtuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag na kanimo makagagahom nga Amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Palihog manindog. Karon mag-ampo kita sa atong langitong Amahan sa mga pulong gigitudlo kanato ni Jesus. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagday ko ng imong ngalan, moabot ka namo ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot, inhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala, maingon nga
kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa mga panulay. Kinunua luwasa kami sa dakutan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ning panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagpaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo man ang dingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, nga kung kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabumuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ipakita at ang atong panaginig sunay. Palihog manluhod. Mga igsuon, mao kini si Jesus ang atong Ginoo, ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Mulahan kita nga gidapit sa iyang bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Ang lawas ni Kristo. Amen. Amen. Sa panahon sa pagpangalawat, aron sa pagtuman sa physical distancing, himuon ang pagkalawat by rows or by pews. Pabuto nato ang mga aserit sa pagpahibaw sa inyong turno. Sila maghatag ng instructions kung asa mo baro ug asa mo agi
balik sa lingkuranan. Tanawa ang mga yellow marking sa sahog, alang sa inyong guide. Salamat sa inyong kooperasyon. Act of a Spiritual Communion. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there, and unite myself wholly to you. Never permit me to be ever separated from you. Amen. Nasamahan sa kalibutan, lihim mo niya ang tanan sa umat. Apan tungod sa kahapon sa tao, nagkabulag, nagkabahin kitang tanan. Sa kadako sa pagmahal sa Diyos, ipadala ang anak na nahimong tao. Aron hiusaon isip katawan, mamahimong mga sakop sa simbahan. Magkahiusa unta kitang tanan, magkauyon nga managsuon, magsinabtanay. Magkatigom unta kita, magkahiusa nga pamilya, diha sa lawas ug dugo ni Kristo. Magkahiusa unta kitang tanan, magkauyon nga managsuon, magsinabtanay. Magkatigom unta kita, magkahiusa nga pamilya, diha sa lawas ug dugo ni Kristo. Palihog manindog. Magampo kita. Ginoo, itugot nga kaming nakakaon sa mahal nga lawas ug dugo sa imong bugtong anak, nining paghandom namo sa imong mga santos nga martir, Lorenzo ug mga kauban. Magpabilin pagpuyo diha kanimo uban sa makanunayong gugma, aron gikan kanimo mabuhi kami ug nganha kanimo makapauli kami. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog manluhod. Oratio Imperata against COVID-19. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against COVID-19 that has disturbed and even claimed lives. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Protect the medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion. We pray for those affected. May they be restored to health soon. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in this trying time to work for the good of all and to help those in need. We implore you to stop the spread of the virus and to save us from our fears. Amen. Amen. Prayer to Our Lady, Health of the Sick. We fly to your protection, O Holy Mother of God. Do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady of Lourdes, Health of the Sick. Pray for us. Saint Raphael the Archangel. Pray for us. San Roque. Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz. Pray for us. Saint Pedro Calungsod. Pray for us. Saint John Bosco.
Pray for us. Palihog manglingkod. Aron sa pagtuman sa physical distancing sa atong pag-uli. Aduna kitay duha ka gates alang sa pagpanggawas. Ang naglingkod sa wala mugawas sa wala nga gate. Ang naglingkod sa tuo mugawas sa tuo nga gate. Human sa katapusang panalangin, magpabiling manlingkod ug sunda ang mga instructions sa mga asirids. Tanawa ang mga red marking sa sahog alang sa inyong guide. Salamat sa inyong kooperasyon. Palihog manindog. Sa di pa ta matapos, daghang salamat kaninyo nga physically nanimba dinhi sa atong simbahan. Ug thank you sad sa nagsunod nato online, mga pamilya nga naa sa inyong panamalay ug nanimba sad. Ug greetings sa 18th wedding anniversary ni Julius and Esther, alang kang Dennis Emmanuel ug Claire. Cheers. And sa mga nag-birthday karon si Elriza May, Zoe, Therese, Fatima, happy birthday. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Manalangin kaninyong magkagagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, dad-a ang gugma ug ang kalinaw ni Kristo. Salamat, Salamat sa sa Dios. Dios.